Ang RMN drama, mudali taniyo ng laing sugilanon nga sinuwat ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oy, Nay Blackie. Sunod! 1, 1, 2, 2, 3! 3. Ah! Kinsa ka mo! Kinsa inyong karate instructor, ha? Ako! Yapa! Ay! Nay Blackie! Ni ay patit! Ay! Ay! Salamat ka! Nasadyan ko ni mo dayagi na! Kinsa mo? Niyami, aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini. Ha? Pwes! Nagunitan ako imong ubol-ubol. Nang katon ko ni pinaagi sa akong mga kamot. Ayaw! Sige na, Atam! Bakit ako sa mong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko sao mo paglipay ako sa kabatan o kwapang babae. Sudan ko na! Oh, pada namitaroy sa agtang sa kong Atam. Ayaw ko mas... Niya pa! Nasamod ang akong kahinam. Nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon, paughol ko ka na. Pinaagi sa akong dila. Sama sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini. Pinaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Unsa man ang tanghaga nga naglimit ni maong sugilanon. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakuda-Tayan, sound Aldwin Nakuda, audio editor Jeffrey Caburada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Huwag magbuhod ako. Bisag patsul pa rin ako muna. Sama niya ay... Sobra ka na. Ibo magkukunita na akong kamot. Gusto niya ka na ako bunalon. Ang bining latigo. Ha! Karon ni anak ko imong latigo. Ikay latigohon ako. Ay, bungi mo. Ang ako di bunala ni mo, ha? Buang ka ba yung anak ka, ha? Ikaw may buang. Ah! Latigo ni mong bata. Higtan pa ni mong kadina. Oo. Kasi pagtuon mo si mong anak, ha? Mananap. Buang ka kiniyay ba? Hubog pa ka. May pagpahuway ka. Ha! Iapay. Ha! Tsak. Yakta ka na. Karon, barbarag ko kining bata sa kadina nga gihigot niya. Ug ikay akong kadinahan aning banga ka. Ito na. Ako nang na-turn over ang bata sa barangay hall. Bahala na sila ato. Bahala na sila nga muhatod sa bahay sa bata. Uy, may sakyanan. Padapin. Uy, hunong man. Oh. Hello?
Uy. Hello, sir. Kinsa tong imong pangan? Athena, sir. Wow! Atina! Naglakaw-lakaw ka nga ikaw rang usa. Oo, okay naman, sir. Wa ka mahadlok. Anong mahadlok man ko? Pagamping, ayaw pagkumpiyansa karong panahon na. Salamat. Kinsa ka man day, sir? Master Jolo. Master Jolo? Oh. Mautingali to ang ginawa ni Master Jolo. Sa Jolo Karate Gym? Uy, naitaw nga naglingkod sa punuan sa mahogany. Nagsandig og nakatuhog man eh. Uy, hubog ni. Uy, uy! Oh, may kadina. Gigapos og kadina. Uy, pagbata. Pagbata. Kinsa ka? Patiran ko gani. Big. Pa! Kinsa ka? Uy. Oh. Ang drunken master man din eh. Si Sugong man din eh. Uy, Sugong. Ngano bang niya ka man din eh, ha? Nakuyapan ko. Oh, nakuyapan ka? Ano ba nakuyapan ka man, ha? Gikulata kong babae. Oh, unsa? Gikulata kang babae? Kinsay nagkulata ni mo, ha? Wakong kaila. Pero, guwapa, bata noon. Laki noon. Oh, unsa? Oh, hilabtano ng mga babae. Ngano? Ngano ba nakaingon ka man nga mahilabtanon ang mga babae, ha? Akong ikapusang anak ba sa kong asawa sa langlaki? Gibunalan ako. Nilaban bitaw ng babae. Wala siya labot pero nilaban. Giilog bunal. Ako'y gilatos. Unsa? Hoy, sakiran sa barangay kining nagpaingon din eh. Mga tanong na sakay. Oh, tuwa din dito ang bata kay turnover. Oh, ang mga bata og napuno sa labod tungod sa daghang bunal. Oo, sir. Oh, kinsa nag-turnover sa bata? Babae, sir. Nga ano ka, Tina? Athena? Saan ko man pagbadlong ng akong anak?
Gusto mang mo pilit sa posporo. Daw! Paghinay lang ko no be. Unsa naman sa imong i-report, ha? Kuan gaw, kining... Tunay ni bilib ni Atina. Sa diyang... Kanyang nakakita sila sa may tabo. Og unsa mga itabo, Blackie? Nakakita din sila sa diyang giluwas ni Atina ang bata ba? Bata ang kulata. Nang giluwas ni Atina ang bata gikan sa bangis nga ama-ama. Dili day tumatuod nga amahan? Dili gaw, dili. Maudi ay nga dili man nagbunog sa bata kay dili day niya anak. Pero gileksyon ni Atina. Gibukbuk ni Atina ang amana. Ay, Ginoo ko. Pagtulunan ka to niya ay nga dili gyud maayong kulatahon ang bata. Pwede pa rin siya pag yun. PWD ang bata. Amang nya kulatahon gigapos pa. Pero iro. Tarong din na. Ay, kanimo Athena. Unsa man gyud ka gusto gyud kang mopilit sa posporong anaka ka? Dili nay. Naghatag lang kog inspirasyon samtang wa pa ang akong expiration. Athena. Unsay buot nimong ipasabot, ha? Naghatag lang kog kadasig sa katawhan ay. Inspiration. Samtang wa pa moabot ang akong expiration. Buti pasabot, samtang buhi pa ta. Magbilintag maayong handumanan nga makalipay sa katawhan. Samtang wa pa moabot ang atong katapusan aning kalibutan. Athena. Naglagot na sad ko, Dad. Naglagot na sad ko. Dili na ko matingan yana. Tungod kay wa pa ko, takita nimo nga wa ka maglagot. Mao ba, Dad? Ayong bugal-bugal, Dad. Tinarong bening ako. Labaw lang wa ko magbugal-bugal. Kaya man, mangutan ako. Unsay gikalagutan nimo? Nitumaw nagsugod ang pangan ni Athena. Nagpagkahiro ang maong tumboy nga babae, Daddy. Ngano? Unsay iyang gibuhat? Siya mo'y nagluwas sa usa ka batang amang nagikulata sa ama-ama. Ug siya pa'y naggapos sa ama-ama ini nga palahubog si Sugong. Sugong? Sangaan pa lang, mahubog ka na. Unsa gibuhat niya, Tina? Siya may nakasumpo kang Sugong, Dad. Naluwas pa ang bata. O gipadakop pa kini sa mga tanod si Sugong. O tuwa na karon sa barangay. Nagmit pa sa kaan atong kaso, Dad. Tungod sa gibuhat ni inis bata. Nisugod na yun sibaw ang pangahan ni Athena. Ug nasuya ko ni Daddy. Ako ang musikat ni Dapita. Ako, Daddy. Nakadungog ka. Ako, Daddy! Unsa maghahangsol nga mapangitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa atong mga kamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Rondin Nakurda-Tayed, audio editor Jeffrey Camonada, ang atong soundman Aldwin Nakurda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.